Nagpaabot karon sa ilang mulo ang gatusan ka mga gagmayng mananagat sa Barangay Buwayan sa General Santos City. Human wala malakip sa nahatagan og ayuda ato sa distribution sa presidential assistance niadtong May 10. Dugay detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Sayo nga giandam ni Tatay Boyet, 53 anyos, kining iyang DIY nga sudlanan sa pukot nga mao ang gubang refrigerator. Kapintulo ka dekada na nga mananagat si Tatay Boyet, apan dihang nadaot ang iyang bangka tulo ka tuig na ang milabay. Ang maong refrigerator na lang ang iyang ginagamit sa pagpanagat. Wa niya damha ang kainit sa adlaw aron lang dunay ibaligya nga isda ug mauli nga sudanon alang sa iyang pamilya. Dinhi sa daplin sa dagat sa Purok Asinan sa Barangay Buayan sa General Santos City, nanimpalad matag adlaw si Tatay Boyet. Usahay swertehon sa iyang pagpamukot, usahay dili. Usa siya sa kapingatos ka mga gagmayng mananagat sa Barangay Buayan nga naglaom nga mahatagan og hinabang gikan sa gobyerno atol sa distribution sa presidential assistance niadtong May 10. Apan halos silang tanang mananagat sa lugar wala nahatagan. Kay kami nga pigado napasagdaan mi. Katong hinuon na kaya mao patoy natagaan. Dapat po kuno pod mila diri nga mga small nga mananagat lang sa daplin dagat mao gini mo kaning kamot. Ang problema manggod kanang mga dagko naka-abil sila pero ang pinaka less among the less walay nadawat. Karong naka-arang-arang naka-abil sila pero kami nga ginagmay nga magbugsay diri lang dapit so wala gyud minatabangan. Gipaabot sa GMA Regional TV1 Mindanao sa local government unit sa General Santos City ang maong mulo. Assist lang ang LGU during the occasion. But yung reklamo nila na sabi nga nila wala kami natanggap. Una siguro is we have to consider, I'd like to apologize sa lahat na lang na hindi nakatanggap na 10,000 lang ang katao ang mabibigyan, napakarami po natin. So, yan po isa sa dahilan kung bakit hindi lahat nabigyan. Subay ni ini, nakatakdang maglusad ug investigasyon ang sangguniang panlungsod kabahin sa maong mga reklamo. Napag-usapan na rin po ng sangguniang panlungsod that they will make an investigation kung ano, saan ang lapses, no? Yun din po ang gusto ni Mayor Pacquiao na hintayin natin ang investigasyon para malaman kung saan ang lapses. Laro karon sa LGU nga mag-request sa national agencies og dugang ayuda alang sa mga wala nahatagan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.